Bueno, manghigala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Jam. Kini gibuhatag duha sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan ang atong magtatampo si Jam. Kini akong problema bahin ni sa akong bana nga si Tikyo. Digin mo kaugutan, gulay ba? Hiniwa gyud pangitaon. Ang problema kay pupre baya kaayo mi. Moro gyud tay madali-dali ang utan. Ingon ini aron masabtan ninyo, ingon ini ang mga panghitabo ha. Maayo ka pare, duha kay asawa. Mahimo ba pare, uslan ko ang usa. Ay, tao bang pangita ko. Ay. Ako'y Ibugon ko niya akong sista. Ay, ako'y pobreng alidahaw. Sa huy-huy, gianod-anod. Nangita og kapanibaan, ahay sa tanaman, ug sa mga kabulakan. Kung ako ang papilion, sa kasal o taban-taban. Ayan na. Lisno tong unang lyrics kay haom kayo imong awit sa itong kahimtang imong tunuwa na haom. Mao ba, Day? Mao ba? Laglagot ako ani. Naglagot ka? Mao ba? Unsa man mukaon na ka? Sa isudan. Natural utan Bisaya. Moro may madali-dali nato kay pobre beta. Ay, hiniwa ko gusto yun, onsa. Aso man tong kag hiniwa oy nga mahal man kay karniron. Asa mo, tinibuog rin mo. Bastos ka dako. Ayo kataw-kataw iti mataparusan ti kadiha. Di utan lang rin ba? Di ko anang utaday. May nang utan uy kay may nas lawas pataas nas kinabuhi Tikyo. May lanan mo, kanang kadadlaw, kanang utan nga wrong spelling. Day! Di tala, batay tala si kuan na ng utan. Hindi na ka mabatay na. Usingan? Kuan og sigig. Kaog utan, mataas atong kinabuhi. Baton pas bata na diyan sa Facebook siya. Oh, di na ta mamatay ano mga probeda. Unsa? Kau ta karni, aron matay ta. Kadiyot sa patay day mo gusto. Kadiyot sa. Oh, Day, asa ka Day? Kuha kong kutsilyo. Lubaon ti ka. Bangag! Bangag sa ilong! Pusturaw na gusto kong bana. Asa ka oy? Ito bigas baryo Day. Jam. Nga naman? Pista doon. Mista ko dito. Kaunta giniwa dito. Di mo na ipakaon yung iniwa. Ana day na? Mamista para makakaon? O saan man? Mabarka na. Tempa, klaro kong tani, di takata mauwaw ana. Ano mo mga pista ba na? Daghan mo kayong maghikay na kay pista. Bigas baryo. Nya, asam sa tamo abot dito. Ako'y blahan mo ha? Ala ka. Ilis dito. Ilis. Kadiyot ha, mawat ako mag-ilis ko, maligo sa kadiyot. Ay, laligo. Ay, nanaasod day. Pag-ilis lang dito. Eh, di bitaw ikay-ikayon. Pero mauwaw to, man, mawat ang piot-piot. Abi, sa de, bida. Pasingo mo na kaon mo na dito sa pista. Sington yung ka na. O niya, init pa kay adlaw. Kay tibok adlaw, matang mga o dito sa pista. Sige, mag-ilis ko kadiyot sa. Sige, pagdali dito ha. Kaon ko giniwa ni. Pista ko ron. Sigurado kung doon na iglapa ron karne dito o baboy kung sa baka. Lami kay kaogumba nga. Lata kayo. Kanang pagkaking tambok. Kabantay mo, anak! Kapuya, ining style mamista niya naglakaw. Tungason ra ba kay pikas baryo? Oy, naunsa. Sige, walking exercise mo niya ito ha. Aday? Duha ito ang lakaw. May bag. Hindi ka abutan to dito. Sigurado, putong kita na. Hilis kita, ha? Hilis bang gipabainit ito na itong gikaon na. Anong umanta mo sa kay tricycle? Oy, Tikyo. Purbida, ibaw na si Pubrita. Asa ba tayo pamasahe? Pamasahe. Plite? Ano ka ano? Kaya ka na Sa pamasahe. ginin mong tanan. Ano sabi na akong taon, ha? Ang kuwang magkaspaning kamot. Hindi ko gibuhat ito din. Makakaunot ang karne kung doon ay magpista. Liwat kang noy karyo. Ha? Ano na siya karyo? Tanang fiesta sa tundapit, doon na siya listahan. Ha? No, nasa bitaw ko. Mao ba? Gani. Tuot man, may abot idris pikas Mario, aligri ka ayo kay fiesta lagi. Daghang mamistahay. Unya. Dali, jam. Sunod ako. Ay, paso kinsa maning bay Ay, atong labong tanay sudlan. pa mo kakauntan nga hiniwa ron. Ha? Kuwag bawa niya, ha? Sige, Tikyo. Sandok na yun niya, sandok! Lagi kyo. Oy. Hala, kisa man na? May sugat ato na. Ngano, ma'am, ngano?
Maragaron pa man ko makakita ninyo eh. Kisaman mo. Kaliwat ba mo? Ha? Tikyo, tamparusom tagi kakauaw ani. Sa tao na. Ikon sa taman mo. O baga sa kumbana. Akuan ka ng igapo. Sa? Usab pa'y layo to ining tikyo ha kakauaw ini pakauaw ka lang. Recorded by X Thunder Gaming. Nabuhian akong kungkung sa tiil sa baboy ato higayon na tungod sa kauaw nga akong gibati. Unya, bawa ka no tikyo no? Sus. Uwaw kay ko sa gibuhat atong namista ta. Bis air na day. Dali ay. Bis air na. Sugur day. Uwawa na day. Ha? Pero maana na ka. Mura na nagwa. Spray kit kay kagdako. Kang nilang. Mabitag yun natin yung bis ay sprikite ka. Ang importante mga kaunti niwa. Ayaw ka balaka kay hiniwa ron ang atong panihapon. Pila ka hiwa imong gusto? Ha? O sabi na itong suda na to? Manok. Ano? Pila ka hiwa lagi imong gusto kay gitagod ko lang maayo. Ay, bida aksyo ito kablaka nila. Pila man ito. Ngano di ay? Akuan, kaning, Ano action ka magkabalaka? Akuan, kaning, dili ka to manok nga hiniktan ako. Nagkatakan lagi ka. Isprikiti. Porbida ha? Ang para to tarin ako, day. Ngita makaginiwa. Ay daghang giniwa. No, bida sa di mo, mahal mo ito para tari mo to. Kung mahal, ayaw usiki. Higop og maayo sa sabaw, kititag maayo ang buko kay mahal na bakit tumanuka. Ay! Uy, angay. Sao din ako eh. Tagam laging bala na akong stikyo lagi. Kakaon tuod og hiniwa pero ang iyang manok na hinikta na nga akong giluto. Samtang nagkaon siya naghilak. Unya, diha pa to higayon nga ingon sa piniang hitabo. Dahil natikyo mga tug na ta. Ha? Oo, ay, duka, ano na. Kundok na tapat. Kana. Kyo. Di ba hilig ka imang kay giniwa? Hilig mo lang. Daabi ko. Mga ginay gusto ni mo. Ha? Ikaw mahilig og giniwa, di ba? Oh, ako nang gusto. Oh, lain mo nang gusto rin, di ba? Sige, kan-aning ako, Kyo. Giniwa ni Kyo. Ilang ko na, day. Nga naman. Mura naman aksyon og... Ni Maho naman ang panos. Ha? Baho di ay? Spekitik. Ano ka, oy? Uuho ka man diya. Gahit kay kong ubo, day. Unsa? Ikaw ka rin siya. Abog kay kagnahong good. Mo nang dali kang masakit. Hinungda naman na, resulta naman na, di makahinga og utan. Bida sa niya kumtuan, oy. Magsuka ko, oy. Mao nga, hiniwag yung gusto na ko. Kabantay bitaw ka na. Kapantay ka? Pero gabi gidalitan tayo kiniwas katre o kamkaon. Bida, sayangan bitaw ko. Nga naman. Tambo kayo hiwag yung idalit ako gabi. Wow, nga nung man mo ka na. Makahiblad ba ito? High blood na. Day, di ako na matungos merkado. Magunsa kas merkado, oy. Ako, mangutang ko sa atong suki nga si Noy Pakoy. Antindiro og baboy? Oo, good. Pero pautang pa ka nimo nga wa man kakabayad ato mo kay bayad. Bida, pautang tayo. Di siya pautang. Di po ko mabayad. Asa kay maayo og mandabaho na lang katikyo? Sakto rin, no? Bida, timing yung kayo nga nagwantay og tindiro sa ilang tindani. Sila 20. Kato na kong tindahan sa merkado? Siya to, ha? Mapito din ko rin kong pag-play. Laping maayo, basin ba day madawat ka? Mo retire na gid unya kas imong pagka-standby. Bida, dugay mo standby day. Na ako'y pensyon na dawat sa akong pag-standby, dugay naman. Ambot nimo ay tiguwanga ka. Ambot na lang gyud nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Tuod man ni adto gidayon si Tikyos Merkado. Una niyang girumbo si Noy Pakoy. Unya to? Unsa, mutanan sa kasupgat. Di ko mangutana no, mangutang yun ko, ha? Mangutang ko sa kilong baboy, no? Ikanagubaon nun. Bayaran mo tikyo, hindi kayo kaginiwara. Pero wasap kay kwartang ikabayad. Bitaw, patanga ta diya, Remy. Di na ako pautan ni mo kayo, oy. Standby ka lang, huwag trabaho. Sa ato pa, huwag kayo ikabayad. Ay, kabalakan eh, Pakoy. Bayar na tali kayo, nag-sweldo na ko. No sa mga sweldo ni mo? Inigdawat na ko niya sa akong
pag-apply og trabaho. Sunod mo ang bayan ni mo. Ay, sorry kita. Sama sigurado ka, Tikyo. Mga-apply kag trabaho isip akong tindero din is tindahan. Oo, nang silsa. Nyaw sa may imong ikatabang inintindahan ako. Hatagi ko na kong bugat nga rason nga nung dawatong tamang ka. Di ay bugat ha. Ambil ang cellphone mo nang bebe. Kana. Bugat nga rason ba? Oy! Lagi bunal man ko na ni mong akong cellphone. Mo tayo. Itagayin man na noon. Mao na bugat nga rason. Nga nung dawaton yun doon mo. Ididaklo nila sweldo na ko buhon. Nalipay unta ko kay may trabaho ng akong bana, pero dako kay salary deduction kay mahalon man tong cellphone nga gipustak. Mo ni problema nako sa akong bana. Hiniwa ra gyud kanon. Kung ka may pasultihon at ipres at ibambinan ni Goliath, unsa man og ka mang pasultihon ani be? Jam. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karang adlaw. Dong, kita nga dong. Ha? Jam. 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 Kinis jam at Pres, ang yang sa bana taon, hoy trabaho taon looy kayo, niya sigilan niya sa bana na. Hangtod nga trabaho iyang bana at Pres nga. Ilakton lang na to nakatrabaho iyang bana niya, ang iyang gitrabahoan katong murag dato-dato isa. May tagay kog kanang dakong rason, kanang bugat nga rason. Nganong dawaton tika nga mga apply ka na kog trabaho. Siya di ay ba ma'am? Sige ma'am. Tagaan di ko ni mo trabaho niya, mangita kag dakong rason. Bugat nga rason, kini ma'am. Sa ko nagikuha mo yung cellphone, ibon na yung cellphone siyang ma'am, Ate Pres. Purting buha ka. Nadawat siya sa iyahang pagka-trabahador dito sa Panimay, Ate Pres. Pero, ang iyaha taong buak nga cellphone, purting mahala. iPhone siguro to, ang iPhone 50 ang iPhone 15 na siguro to, nga purting mahala, maabot o bukabat o 100,000 kapin. Maol to nga, kada sweldo niya, gamay lang kay siyang sobra, kay data man sa iyang gibuak nga cellphone taon. Unsa may ato buhato na ni Ate Pres. Kinanglan din na si Ate Pres to kadiyot kayo. Bam, arisa bam, usay atong buhaton di bam. Kinanglan gyud niyang bayran gyud kay iya man sa, di ba? Oo. Ang iyaha man ko, ngayon sila, para dyan kuno dawaton siya, mo nang iyang gibuak ang cellphone, para dawaton yun siya. Kaya di siya dawaton, di siya kabayad. Hindi mo pong. Atong ipaambit na rin nga, Sige ba. di ba, naa sila yung punta na doon nga, murag, ingon na sa mo, may pagkatik po niyang bana. Nakapit yung siya. Kining ko mo ni siyang, literal, murag layo ra, pero malakpit o gamay, no? Kung ari ka diri sa Isaias. Oo nga naman. 1 verse 19. Kung andam kamong magsinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kung musukol kamo og dili mo patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo may nagsulti niini. Kung ari ka diri sa New Testament, Mateo 4 versikulo 4. Gingon diri, mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa paan lamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Ako nang gibasa, basi mo ingon mga layo ra man nga ano man gibasa ni Bambina. Ang ako mangudaan inig-ingon nga kaningog dili mabuhi sa paan lamang. Ang but pasabot nga ang iyang pagpanarbaho, siyempre, aron siya mabuhi. Oo. Apan, wala siya magtamod sa mga pulong sa Diyos. Tungkol kay rungang iyang approach, wala siya magtamod. Dili na pang Ginoo iyang gibuhat. Nga buko niyang cellphone, aron dawaton siya sa iyang giplayan. Kaya dito sa amua, di nang-apply o driver, ningon pag-ingon nga, pila nakabuk imong nabanggaan. Pila nakabuk patay kayo mo nabanggaan sa mga murang mga 5. Wa madawat, oy! Pila di gusto yung babanggan. Dili, ang ibutan to sa agaw nga yung giplayan, kung gusto siyang klase nga driver. Apply bisang driver. Pila na namatay nga mo na baga, naligsan na sa uslob. Pila nagbuk namatay nga mo naligsan sa mga 5 siguro, sir. Huwag sa madawat. Mao po niya, ha? Nga, para siguroon siya po dawat, ha? Ano ibuk na ko siya po nga tao na yung giplayan. Ako na ituyo man, para ibuk kong dawaton. Kaya ibuk kong dawaton, di ko kabayad. Ato pa, nag-apat siya nga, makatrabaho siya, makakwarta siya, makasweldo siya, pero ang iyang pag-approach, ang iyang pag-abot, dili mao. Wala dili pang Ginoo ang imuha. Ay notang po nga, dawaton ka sa imong amo, pero imong amo
Lagot. Surok ang dugo. Surok. Dunay Puspos. kayo ubos, dunay kalagot, ning nung tanap pugos. Okay, mga mensahe ato, ang mga messages ato ba, mga bugtang to tanan. Oh. Ang simpak ra importante ato hinuon pero di mahal mga iPhone 18, 17, or ano. Mga kuha na mga 100 kapin. No, mao lagi. Uta nato dawaton siya. Pananglitan ang pilibalor sa cellphone, unyag sweldoan lang siya 1,000 ang buwan, di ko pego. So kinahanglan sweldoan sa dako-dako, aron maimpas na yon. Oh, karon. Sa iyong bahin, si Cinder na to, lipay siya, nakasunsik trabaho, nakasweldo siya. Apan si Amo, wag yun tumalipay. Sige, So, lagot ko oh, so sa pag-ingon ako nga, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kung dili sa pulong sa Diyos. Wala ka magsubay sa pulong sa Ginoo. Kaya naghatag man ka kayo, ubos og kanang kalagot sa tao. Oo. Hindi to nga. Kada panultan bitaw sa buong mga katigwangan sa mga bukid Gulyan, Pedro, at Pres nga, maayong pagsulod or maayong pagsaka, maayong pagkanaog, maayong pagsulod, maayong paggawas. Uroy, ug dili ka mo tarong og pananghid, punahon nga mobalik ka, dili na kadawaton. Mao gyud, lisod na. Oh. Oh, kay imo bida gidawat ka ato sa una tungod kay da kay beradan. Karon takako na tika kay impas naman ka. Ana siguro ba no? Mao siguro na meto. Oo. Ha? Impas man. Oh, impas naman ka. Nya di na tika patrabahon. O, mao na akong giingon nga, kanang medyo napugos lang, ug nakuan pa ni, ug na, ali na to'y ilingi, ug iwahing sa laing Iwahing. sitwasyon Gulyat. Mura ranig, kanang gitawag, ug, kung si tawag na Gulyat, gunshot wedding? Bang pugos ng kasal? Shotgun wedding. Gunshot naman? Shotgun wedding? Gunshot. Maya na, no? Nga, ug sa mga drama pa, mo yung ng babae, Tawa di pero gunshot. Shotgun! Mao na way tabuangan nag-apply siya nga gidawat niya pero uot ang dughan sa amo ni dawat niya. Tinoda. Maupon ni sa kanang shotgun wedding nga og sa mga drama pa mo ingon mang ba na asawa ta ka. Nung ingon mo sa asawa, oh! Gipakaslan ko di mo pero ang ako naglawas dili ako kasing kasing. Shotgun Shotgun wedding! Pero lain yung mga bayo itong kaslo ni Kuya. Nga naman. Di mi matanaw din sa kasing kasing. Asa rin? Dirit may puldium daw. Salamat padagat ito naman nun. Kung ako ang pasultihon. RMN